Kaming mga taga-bukid, dili importante sa mua ang magpagwapo ug magpagwapa. Kay mas ipili pa namo manikamot ug magpugi kaysa maginarte. Mabugnaw ang lasang nga akong gipuy-an. Ang silaw sa adlaw daw dili higit-an. Ang daon sa kahoy kung sangin huypon daw sa makataon. Sa imong payo ihangad ko langit ug nagpakiluoy. Nama ako unta ang buka mo intaw. Ikapoy na kasi ang trabaho? Ayaw sig kapoy-kapoy diha. Natura rara. Naghako man ka. Angay ni mo buhaton, higugma imong trabaho. Bisag unsa pa nakalisod og kakapoy. Huna-huna walay makabot na pangandoy kung dili ka mag-agi og kakapoy.